Natanggong ang pipila ka mga motorista ug duna sa mga kabalayan ang gibaha atol sa kusog nga ulan sa Antipas, Cotabato. Ani ang report ni Efren Mamak. So, punin ka sa kahapon. Kahapon? Dakong baha ang mibabag sa spillway sa Datu Agod Marile Road sa Antipas, Cotabato. Human mibunok ang kusog nga ulan Huwebes sa hapon. Naka-standby sab kini mga residente aron mamunit og mga gapnod nga nangasangit. Ginatabangan sab niini ang mga motorista nga buot motabok. Ang maong pagbaha nanulod sab sa ubang kabalayan nga anaa sa daplin sa kalsada. Sa barangay Kiyaab, Baha ni magaya. daw dagat sab kining baha nga mitabo na sa kadalanan. Tanggong dinhi ang pipila ka mga motorista. Nahumol sab sa baha ang pipila ka kabalayan. Sa sitio Kamad, Barangay Kamutan, dakong pagbaha sab ang nasinati sa ubang residente diyang misaka ang level sa tubig sa sapa. Gani kining tangkal nga dunay mga inatimang baboy nasudlan na og tubig baha. Hinuon matod sa uploader, daling na rescue ang mga inatimang baboy. Gumikan sa insidente, nagsuspende og klase ang LGU Antipas sa tanang level sa tulunghaan. Nagpahigayon pa og assessment ang otoridad. Matod sa Pag-asa, epekto sa localized thunderstorms ang nasinating pag-ulan sa mong lugar. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.